usa ka barangay sa Dakbayan sa Mandawi mahimo silang Center Island nga usa ka vegetable garden taliwaan ning sinati karon nga pandemya. Ang maong mga lakang nga gipasiugdahan sa barangay mao'y highlight sa atong regional TV presence nga ihatod kanato ni Nico Serino. Inay mga ornamental plants, mga utanon ug lamas ang makita nining plant box sa barangay Ibabaw, Estancia. Sukad nag-quarantine, nakadesisyon ang barangay himuon kini sa Center Island sa J. Oano Extension. Sa moabot usa ka kilometro nga gitas-on niini, lain-laing pananom ang gibida. Gikan sa kamunggay, talong, kangkong, okra, alugbati, pechay, batong ug uban pa. Pasabot ni Kapitan Romulo E. Chavez, importante kini labi na karong panahon sa pandemya. Naay mga tanom pero igo lang yun nga mamuwak. Unya inigkalaos, walang pod. So nahuna-hunaan ako nga useless kaayo ug magpabilin lang tong mga tanoma kay wa man tay maani. Not like this. Ang mga barangay staff ang nagkugi ug atiman sa Center Island ug duna sila'y designated nga area nga sila ang muamuma. Tuod man, sukad masugdi ang proyekto, daghan na og na-harvest, nakapahimos ug nakautan. Kami nagatiman ani tawo nga. Naka-harvest mga 3 kilo kapin, nya gawas diri pita puno sa ni sa tangkong. Karon among gipuo kay tungod sa katambok dili naman sa Chinese tangkong, mura na magbisaya. Among gipuo ilisa na mo ani agbati uban. I-off na ko sa trabaho, kalingaw lang pa, samtang di pa ta katugon. Ya. Kanang nasa tay mautan, makuan na pa sa atong kasilinganan, magatabang pa ta. Di man ni para baligya ko. Labi na karong panahon sa pandemya, gi-promote yun sa kagamhanan kining urban gardening, vegetable gardening, alang sa food security. Aron sa yun rakaayo ang pagkuha og mga pagkaon nga atong gikinahanglan sa kananan. Sa mga interesado, mangayo lang kuno ug andam ang taga-barangay mo asister aron mapupuan sila. Di lang sab noon kuno maayo nga magpataka lang og panguha aron di sab madaot ang mga pananom. Panghinaot sa kapitan, dili lang sa maong dapit ang pagpananom og utan ug unta, sundon sab kini sa mga residente nga mananom sab sa ilang mga nataran. Mausad na gikuan sa atong gobernador, Governor Gwen Garcia nga unta mananom gyud. Uban ni June Solon, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.